Karong tuiga, mokabat sa dulan 700 ka mga sakyanan ang naaberya sa Cebu South Coastal Road sa Cebu South Road Properties kun SRP subay sa lain-laing rason sama sa pagbuto sa ligid nga posibleng tungod sa pagka-overloaded sa sakyanan. Matud pa sa Assistant Department Head sa Cebu City Transportation Office kun CCTO nga 80% niini ang mga 6-wheeler trucks pataas ug mga heavy equipment. Gani natungnan sa atong pag-interview kaniya, doon nag-truck nga nagub-an sa kadalanan sa SRP. If makabaw lang ta na daan because of the checkpoint or because of a weighbridge nga overloaded siya, then we can definitely prevent those kinds of things to happen. But rest assured, before ana siya. So naa na. Atuan ang ipakuan. Kana that's already that will become a disabled vehicle. But don't worry, naraman tay kuan nga to sunahan. Naman tay enforcer sa queuing na to. And definitely they will be apprehended. May na lang, it's off-peak hours. Subay niini, gisubhan karon ang proyekto sa Cebu Cordova Link Expressway Corporation o CCLEX sa pagtukod og weighbridge station usa ka pasilidad nga motimbang sa mga sakyanan ug trucks nga moagi sa CSCR ug CCLEX aron masiguro nga wala kini milapas sa load capacity sa naasoyng dalan ug tulay. Ang maong 70 million peso project gitinguhang mahuman ug mahimong operational sa di pa matapos ang tuig 2024. Para ma-maintain natin yung kalsada na hindi ba masira agad dahil sa mga overloaded na mga sasakyan na dadaan. So ito po talaga yung main purpose ng weighbridge na gagawin ng CCLEX projects. Smoothen the traffic there is sa South Coastal Road, then let us smoothen the traffic. Maka-maintain po kay for one, kung na mga overloaded trucks, may intercept man nato. So dili makadiretso dito sa structure sa Cebu South Coastal Road, and dili po sa ato ang CCLEX. Mao nang atong hangyo karon nga in close coordination with DPWH, Cebu City ug sa SRP under the Marquez. Ato na gitong ipa-fast track tong implementation sa roundabout diya sa may Vistil para katong overloaded trucks di maglisod og balik ba. Gawa sa maong kalambuan, mapadayon sab ang plano nga CCLEX-Guadalupe Access ramp nga tuyong mosumpay sa CCLEX kadto sa barangay Guadalupe. Saysay ni Cebu City Acting Mayor 𝗚𝗦𝗧𝗩 nga kasamtangan nilang giplantsa ang mga issue mahitungod sa mga informal settlers ug ingon man mga public ug private lots nga maigo sa maong proyekto. Dili madali-dali kay we still have to relocate anay mga balay mga igo, and then we also have to purchase some of the private properties nga maigo pod sa maong arang. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.